sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Virgin Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maria, kanimo mudangupan kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ngito ako sa Diyos nga mahan makagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Ngito ako sa iyang anak nga bugtong si Jesucristo Ginoo nato. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, nga tao gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay gilubo. Niadto sa nangamatay sa katulukan adlaw nagano siya. Isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan makagahom sa tanan. Gikan nito balik siya hukom sa mga buhi sa mga natay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa katolikong simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanang sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanan ng mga tagadaya, tatanang pandaw, selo kami sa mga sala. Ingon ka sa selo kami sa sala ka na magdilim kami itugyan sa nalay, inuwalo sa misalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga, astian mo asis. Santa Maria, Ina sa Diyos, yampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga, astian mo asis. Santa Maria, Ina sa Diyos, yampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga, astian mo asis. Santa Maria, Ina sa Diyos, yampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan ka sa gyapon sa mga tigan ng ligatusan. Ihalad na to ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod na to aging pagdayog pasalamat sa tong Ginoo. Sa mga grasya o panalangin nga gibugo ka na to.
ining adlaw o sa mga aging mga adlaw. Ginoo, among pangayoon kanimo ang imong dugang madagayang magrasya ug panalangin alang sa among tibuok pamilya ni Jeremias uban sa among mga anak si Jeremy Kent, Jimmy Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Camille ug Jude kay hinaot Ginoo nga ana ka kaninay maguban ka na magiya magtultol ug magpanalipod ka na mubatok sa mga kadautan labi nagyud sa sakit sa COVID-19. Panalipdi Ginoo ang tibuok kalibutan, ang tibuok namong nasud sa Pilipinas, ang among parokya ni Senior Santo Niño sa Clarin, ang among katilingban sa Panayjud, sa inahan sa kanunay panagaw. Hinaot Ginoo, na sa kanunay, ana ka magiya o magpanalangin ka na, magbubo ka na mo sa mga grasya. Ayaw kami pasagdi Ginoo, kay wala gid may mahimo kung wala ka, busa ihalad namo kining among Santos nga Rosario. Diha sa ngalan ni Jesucristo nga buhi ug hari sa kanunay uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Virgin Maria, sa among santos amahan Senyor San Jose, uban sa among patron Senyor Santo Niño, uban sa mga santos na mga debosyon tabangi ninyo San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Martin de Porres, uban sa tanang mga angeles, mga santos, wakalagpanan sa langit, paluoy mo namo, tabangi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanang magsalitan ni manamo nasa langit pagdaygon mangalan mabot kanamo imong gingarian matuman pabot dinis yuta men sa langit. Ang kalanunamo sa tagadlaw ihatag ka namo kamadawa pasaylo kami sa mga sala. Ingong nagapasaylo kami sa kasala kanamo dili mo kami tugyan sa panulay mo alwas sa kami sa kadautan amin. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria inahan sa Diyos iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maymong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, duwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katulad ka ay singkaluoy panaba. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang paggaid ug paghampak sa atong mananubos.
Amahan namo Muna sa langit, pagdaygon ng ngalan, mabot ka namo yung ngarian, matuman pabot, inisayuta man sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magmaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan, bulaan ang bungas yan na si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ano sa sinugdan, karon sige sa pagtugan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwas sa kami sa kalayo siyempre. Dadang tanang kalag sa pagtuloy nga sa langit, labi na kakinukunan sa iyo sa namin. Ang ikatulo ka misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong at sa atong Ginoo sa purong-purong at tunukon. Amahan namo na kasalangit, pagdaigo namo ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot nini sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanan mo sa matagad daw, yatag ka na mo karong adlaw. Saylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa kasala ka na mo. Dili ka kami tugyan sa panulay. Hinualo sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, Sigampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatay. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo mo kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatay. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, bulahan ang bungas ti ang mga sisi. Santa
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang bungas tiyang nga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang bungas tiyang nga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang bungas tiyang nga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May masinudan kami sa gyapon sa mga tigang nilay katapusan. O Jesus Isusuo pasayloa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi nga katong kinahanglan kay sa kaluoy panahon. Ay, ikaw daw. Adlaw ka Maria, ang pagday kantahon ta. Uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahasa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaupat na misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Manang muna sa langit, pagdaygo ni mga ngalan ng labot ka namin ang harian, nagungan yung pagbuhos, isyo kami sa langit. Ang kalaan namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulahinon wala sa kamis karautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, igampo mo kami mo kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, igampo mo kami mo kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, igampo mo kami mo kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Maya, Santa Maria, anak sa Diyos, igampo mo kami mo kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Imaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. May sisinugdan ka ron sa giyapon ug sa makatiligan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dalang ka ng balag sa purgatorio at sa langit, laminakot ka ng ginamang dahil sa kalay panahon. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahana mo ang manaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan ug mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang Wala tanan na sa sa matagal na matagalaw sa iluwa kami sa mga sala. Ingon nga nagkasaylo kami sa nakasalakan namo. Dili mo kami itubihan sa panulay, minunualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ay sinugdan ka sa gihapon sa makatiligan kay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dalang ka ng palag sa purgatorio at sa langit, kami nakatungag ginaulan kay sa kaloy panama. Maghimaya Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata. Bisan masalay kung kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi,
ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut ta, imong kaluyan, karon og hangtod sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut ta, imong kaluyan, karon og hangtod sa gihapon. May karainay na sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kabilang manang. Maghimaya ka, nagasangkit kami kanino nga mga hinilang anak ng iba. Nagapangupaw kami, nagasubo nga nagahilak, diniwali sa malwaan. Kanamong magalangko, inimo kanamo kanimong mga tanggaluyon. Tapos ang kinabuhi din pakita ka namo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umago, umaluyo na matamis na Birhen Maria. Iyan po kami santay ng sa Diyos. Armayin mo kami tapos sa masaan ni Kristo. Litanyas mga Birhen Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Kaluy kami. Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Amatiya kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluy kami. Diyos Anak Manunubo sa kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluy kami. Santa Maria. Kaluy kami. Santa Inahan sa Diyos. Igaampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igaampo mo kami. Inahan sa grasa sa Diyos. Inahan nga putli. Igaampo mo Inahan kami. nga wala hilabti. Igaampo mo Inahan kami. nga sala walang buling. Igaampo mo Inahan kami. nga buutan. Igaampo mo kami. Inahan nga tapos daigon. Igaampo mo kami. Inahan sa kanunayang panabang. Igaampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igaampo mo kami. Inahan sa manluluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igaampo mo kami. Birin nga sa kaalam mo laingon. Igaampo mo kami. Birin nga gitahod namo. Igaampo mo kami. Birin kan sa kiriganan gawit namo. Igaampo mo kami. Birin nga gamhanan. Igaampo mo kami. Birin nga mululuyon. Igaampo mo kami. Birin nga matuuhon. Igaampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Puranan si kinaadman. Igaampo mo kami. Hinungdan sam kalipay. Igaampo mo kami. Kalis sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kalis sa kanungganan. Igaampo mo kami. Bulok kong kalis paghalad. Igaampo mo kami. Rusa nga dili matuki. Igaampo mo kami. Lantawan ni David. Igaampo mo kami. Lantawan nga garing. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Kangaan sa langit. Igaampo mo kami. Pituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kayuan sa masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Paglilipay sa mananagsubo. Igaampo mo kami. Tinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Angeles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Kumpisores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon nga walay sala padulundon. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna sa Santos Yamot nga Rosario. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Punidero sa Diyos, ang nagwagtang sa masalas kalibutan. Pasalo kami Ginoo kay ako nakasala. Punidero sa Diyos, ang nagwagtang sa masalas kalibutan. Dungga kami Ginoo ingon nga mga anak sa Dios. Punidero sa Diyos, ang nagwagtang sa masalas kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Diyan po kami santang inahan sa Diyos. Rumay mo kaming tako sa masad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang anak na buktong namatay na bano pag-usab, nagadangat alam ka namo sa mga gantis tunhaing kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatay ng pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo din ni Santos iyang Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat naman madawat ang ilang ginasaad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpo, Mihurada, Maalam, Quarisma, Dukor.
uban sa tibuok namong pamilya ni Jeremias, sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, o John Kyle. Gikan sa mga katalagman ug aksidente, gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usamay kanamo ang itunglo, idaot ug ipanghimaraot, akong ideklara ang kining maong mga tunglo, pagpangdaot, pagpanghimaraot, dili mo ipikto, mawadan ug bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala, bato kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo. Sa ngalan ni Jesucristo, gipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako inaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlui ako Ginoo gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan, ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga pananawon ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakiasa nga akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos ayamot na kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong nahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakiasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo, nga ako lang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon o panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdaig o paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan. Ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapines nag-awit sa walay huno nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos gahong himaya. Langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang may mayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdaig kanimo.
ang naghalangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia, nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan, walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang balaang espiritu, tigpataliwala o giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya. Ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tao, aron paghatag ka namo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot samahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mo balik pag-usab, aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo ug tabangi ang imong katawhan, nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos, ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan. Panalikdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanon kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlo sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang datang mga espiritu, libot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa atong patron, Senior Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, ubaan sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga sa kanunay mana siya mag-uban ka nato, magpanalipod ka nato, magtultol, magpanalangin ka nato, magbubo ka nato sa daghang grasya ug panalangin. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namin imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa tagadlaw, yatag ka namo karon daw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga sala ka namo, dilim kami tugyan sa panalay, nuwalos kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayroon sinundan karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Ihalad na sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga tabangan ta nila, dadon nila ang atong mga pangaliw po nga sa labing makagahong nga Diyos. Tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa tagadlaw, yatag ka namo karon daw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasalakan namo, dilim kami tugyan sa panalay, nuwalos kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayroon sinundan karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Ihalad natong sa kaamahan namo, tulo ka maghimay ka Maria, sa kay maisamahan, ipahinuhod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, atong inaas kanunay panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamot nga Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen atong inahan makatulong dalaygon, ray nagmanaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Regla, Birhen sa Mediatrix,
Birhen sa Guadalupe, mahal nga Birhen Maria, maluoy ka namo, tabangi kami, dadang among mga pangaliw kung ato sa imong bugtong anak, si Kristo nga among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay uban ka namo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan mo sa matagad daw, yatag ka namo karong adlaw, sa iyo kami sa mga sala. Ingon ka sa iyo kami sa nakasala ka namo, dili kami kumigyan sa mulay na sa kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan si Diyos, igapong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan daw, sigapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato alang sa mga tao nga nagtabang, nagpaambit silang mga grasya, dinhi ka nato, nga sa kanunay, bubuan pa sila og dugang pangmadagayon nga mga grasya ug panalangin. Ginoo, ikaw minasayod sa tanan, hinaot Ginoo, nga mabati nila ang among mapasalamat Ginoo, pinaagi sa mga grasya ug panalangin imong gibubong adto kanila. Panalangini sila Ginoo, ingon man ang mga tao nga nagpatabang kanamo Ginoo sa pag-ampo alang sa ilang mga gitinguha. Si Ma'am Elni de Fiesta, si Hermia Bibi Arcaina, alang sa iyang hingpit na kaayuhan, si Yonilito Nauha. Yapil usab na mo, pagpangaliw ko Ginoo, nga ihatag mo ang mamaing panglawas, alang kang nanaywaning, pagpamaksimo, Mama Adelaida. O sa mga tao nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi ka na Ginoo. Si Jolito Lajon, si Marites Merada o sa tibok niyang pamilya, si Chris Pamaalam sa tibok niyang pamilya, si Janet Quarismog ang tibok niyang pamilya, panalangin ni Ginoo ang mga tao nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Ngayon man kami Ginoo nga hinaot nga makapaambit usab kami ngadto sa uban nga nagkinahanglan. Bubuhi kami sa imong madagayang nga mga grasya ug panalangin Ginoo. Tabangi kami nga maluwas kami sa among mga kalisod. Ginoo, wala ginahimot, wala kang tabangi ang kami nga makalingkaw nga siningintan mo. Labi na sa among mga utang. Ginoo, naot mga pasaylo mo sa mga tao nga among mga nautang sa wala namin na mabayro. Ginoo, ikaw ng tao sa kanunay, magtabang ubang panalupod ka namin sa tanan ng mga kalisod, sa mga kadautan. Panalangin ni kami Ginoo. Ubani kami kanunay diha sa among pagpangalagad kanimo, labi na diha sa imong kapilya sa inyong kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño, sa among mga isig katayo, sa among pagpaningkamot, sa among pagpanginabuhi sa matag adlaw, uban sa among tibok pamilya, sa among mga anak ni Renias, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel o Judkan. Ginoo, ibubo ang imong madagayang nga grasya ug panalangin dinhi kanamo. Amahan na mo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot kini sa yuta, maingon sa Ang langit. kanan mo sa matagad daw, yatag ka namo karong adlaw, sa iyo kami sa mga sala. Ingon ka sa iyo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay. Ingon sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan daw, Karon sigapon sa mga tuigan, walay katapusan. Ihala na to sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan kay nungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila. Ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Melanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harito, Alberto, Berilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia,
Nore J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Binildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma. Sa mga kalag na biktima sa COVID-19, sa mga kalag na wala na naghandom kanila, sa mga kalag na gimo ka na mukayuhan sa buhi pa sila din his kalibutan. Pahulay nga dayon, ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kaya Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. pagkaran mo sa talagaya taganang karon lawas Sa ilo kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa nakasala ka na mo. Dili mo kami tugyan sa panulay ng mga sa kami sa laban. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami kasala karon sa oras ng kamatay. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon siya kung sa mga krigan walay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuhon nga nangamatay, kahatagan unta, ug pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga amahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, ikan sa pagpanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo. Ngagikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panimbasog ug pangaliyo po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, kung nagkabugnag kining among mga kanimo. Ug naanaw na ang among kaning kayano, kuno galing kami na walay kaligon sa manimo. Luwasa kami ug pasayloon mo, O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, si Kristo nga anak mo,
kaligtasan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May gabi. Ang gabi.